na mauna lagi ayaw yung ka problema. Sige na mag-yung ka kinugtog. Sige na mag-kinugtog lagi. Ayaw ka problema na Ronald Manilo. Ano gini lo? Problema gid lo. Lagi mga problema nilo. Oo. Sa imong problema ay pastilan. Oo, lagi. Kung sa mga problema ni mo ha, may imong problema. Ano mo gini lo? May man mo kay wa di mo problema. Ako di ko problema ni. Sao na lang ni. Mao lagi lo nang problematic lagi taan ni. Ngayon ta makatabang mo nilo. May kay ni si Puloy ug si Badin. Sa may katambag nila ninyo ani Badin. Problema lagi lo. Ang akong ya tunod oy. Tunod lo. Mao lagi. Kalimot lagi pulo sa problema ni. Ako ang problema ni. Kay dako kaayo ang akong problema. Kabalo man gyud nas Puloy ba kay kami ginuubanan niya. Puloy. Mo ko'y plano nga maambakos pangpang inyo naman ang unang-una loy. Lo, Badin. Siguro mo ingon mo kung sa akong problema, dako akong problema. Ang problema lang ini kay nakalimot ko ug unsay akong problema. Mo na akong problemahan ron. Unsa to akong problema nga dako? Antud doon sa iko unang-una, nakalimot ko kung sa akong problema. Sa magining problema. Sa lo. Dili ko maambak lagi kay di dako akong problema, man ang problema lang nako kinalimutan ako ang akong problema.